Tigit mo humaning akong baul ba? Trabaho na to. Asa mo itong tulog ng mga magtrabaho? Hindi mo dito ganina, na ako ipa-challenge at mga tawahan na to. Kay pustahan akong ino na akong pagaan akong iskalibo. Para mo kasasa akong challenge. Pero wala sila kabalo, mawa ko'y kwarta. Dali ka ito ilaron. Hoy! Sabat boss! Ako sa mudre. Kaon yung tao na ng biyapas okay? Ikaw mo kayo, may trabaho? Na ako'y pa-challenge ninyo bay. Gwapo kay ni. Sabay kay gwapo yung kwarta dyan sa itsarong ano. Kahit dahil doon kapalwa, kung gibutang, ganihan pa niyo kasi mo kasaan kung kisay makaabot dito sa ubos nga dili mahulog, umaligid, may premium, isa ka libo. Ay, Tinuod ka boss? tinuod na. Duhara sila, duhara. Tulong man mi. Tulong mo, apil ka. Apil ko? Apil ka, tulong ka palwa na kung gibutang. Tulom eh? O, tulong mo. Pag dili mahulog sa palwa, ang mahabilin nga di mahulog na iskalibo. Binuang ng pasig. Sure mo na. Usama, Pasig binuang naman po ni. Dili lagi. Kapoy na ba kayo ng sakayan ng palwa? Adi lagi. Nya saman. Sakit ba kung lubot? Unya, lubot ta. Bukas mo. Oo. Sige, dili. Dili na. Premium? O, dili na. Sani? Dili na binutbot. Pag kinsay makaabot dito sa ubos nga di mahulog. 1,000. Ya, 1,000 pre, 1,000. Awan na sa kayo, 1,000. Turbo na ako, turbo. Turbo ni mo? Kasi pati na mo. 150 ni. Kanima. Kuan turbo nga, Isahan gina ko ni Rong. Kani akong duwa. Isaring mo to 5? Isaring 125. Padang mo. Binuangan gina ko ni Mayo. Sige. Ready? Batay boss ah. Oh, ya. Ready? 1, 2, 3. Marukan ni pawan ikaw daw magay tulog dali ka. Uy. Ako maruwa gid pawan yo. Kasunod mo pau. Luna. Nalipon ko. Tabla. Tabla. Dua na ta. Kami na dua? Sigurado na ni. Hindi na ni. Dua na lang mo. So, kung kisay ma-champion, dagdagan ako 500. Kay 1.5 na ni. 1.5. Sigurado 1.5 na jud ni. May premium. Pili na. Sige, kuha na ko ni bato kay basig lubot. Ready? Kuya. 1, 2, 3. Maruwa gini ko for kapulaw matay wala gyud sunog sa naman. Akoy. Hoy. Alda. Yung mga gunggong yung mga tawanan. Gilad yung muna ko yung mga tawanan. Nagtuos like na yung premium. Maro yung mga kayo. Atas-atas ko ani. Masig musubida na musubida tong duko oforon. Mabakote ko ani. Katong una, gimasandi ko slubay. Pero di na ginik apa sa kuha. Kwarta na jud ni. Hinihina yung black tower. Tanagaw ka naman jud ako. Hindi mo niya. Hindi ka ko pawal sa. Daw buko. Daw ka? Boss, usap na boss. Sasara premium na mo, boss. Murag na premium ni. Pagkakapuya. Katulak. Isa ginahulog ka to? Siya. Siya? Oh, siya. Upaw. Matay. Kung ni batayan kay basinyag yatag ba? So, umir. Kuya. Ay salamat ka. Kwarta na gitare. Okay? Nakalimtan mo na kung kwarta na ko. Tuwang naman po ng imuhang trabaho. Ano mo? Wala. Kalimtan ako kwarta lagi. Kalimtan bitaw. Sao na kuha ni Rubo. Palibutan naman kuha. So man eh. Patay na boss kay Di kalimtan ako. dili pa lalim kayo sa kaya ng palwa. Kapoy kayo. Hindi ko padagan ni ba kayo. Bating isa naglagunan no. Matong sao ni Ron. Sige lang dagan ron. Atag yun bayad yun. Ay, matay istoryaw na to ni. Matay. Dili pwede istorya-istoryahon. Kapoy kayo. Matay wa iyo matay. Kaya binuwan na ng imong trabaho. No.